totoo, mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan. Ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, Amahan hangtod sa kahangturan, Prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando. Og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David, og sa gingharian ni ini. Lig-uno niya kini, og palungtaron subay sa hustisya og sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! Maayong adlaw sa Ginoo ug maayong Pasko sa pagkataw sa atong Ginoo. Aniya na sa bangatong tulumanon,
nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. No, dinhi gyapon no sa Armen Dipolog DXDR 981 AM no sa inyong mga radyo o usab sa 94.1 FM. Sige po no, makita og madungog sa YouTube no sa Armen Dipolog YouTube. Usab karon sa Ustream no. Ustream no sa Armen Dipolog. Of course no, sige po makauban gihapon nato no ang atong mga igsuon nga kung wala ni sila dili gyud madungog no, dili gyud mulupad ang atong tingog sa kahangina no, si kasamang Dani Luod ug usab si kasamang Tax Ilumba. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo ug mayong Pasko kasamang Dan ug kasamang Tax. Sige po no sa gawas nga niya gyapon uban nato dinhi sa istasyon si kasamang Rinaldo Rodrigo niya usab sigyon. Of course no ang atong amahan dinhi sa istasyon ang atong station manager si kasamang Edgar Dagumo uban nila ni Roji Monera, Mardy Elaine ug kasamang Mark o kaninyo nga mga naminaw ron sa radyo, sa internet. Akong usbon, no? Akong tanan, no? I-general ako. Sa tanan karon ganiya naminaw, may internet man o mga radyo. Moingon ko, maayong adlaw sa Ginoo, maayong buntag, o maayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesu Kristo no karon ng tungang gabi no atong sugaton ng maong pagsaulog. Okay, ang atong pizza karon, pizza of course 24 pizza 24 sa bulan sa Disyembre tuig 2017. Okay, sa miaging Domingo ato mang gihisgutan gayod ang isyu may labot na niining maong pagsaulog nga nakasentro gyud sa maong adlaw no Disyembre 25 kaysa ato nang giingon bisan daghan tang gasaulog aning Pasko no sa pagkatao aduna po'y daghang misupak no sa mga rason nga ato na mangganing gihisgutan sa miagi no miaging Domingo mao na nga hinaot nga kadtong atong katinawan kahayag sa miaging Domingo igo na unta kadto no walang sa mga nakadungog ato lang pong ihangyo kaninyo nga ipaambit sab sa uban no ang atong tubag katinawan sa maong issue. Balik ni atong himuon karon part 2 ni siya no. Atong gihimuan og duha ka part 1 ug part 2. Kini karon part 2 ni siya sa atong pag-discuss kay mao man lagi karon naman gyud sa ulogon nato no. Ang pagsugat gayod sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo Disyembre 25 no karon namang tungang gabi Sa Facebook, no, murag wa na ko maisguti sa miaging Domingo. Nga doon na to'y usa ka dili katoliko nga nagkomentaryo may tungod sa pagsaulog nato sa Pasko. Matod pa niya, dili man na maon atong Pasko kung ibasi sa Biblia kay kanang Pasko godyas Biblia mao man na kadtong pasuber, nagkasaulugan nga pasuber. Nya kanang inyong Pasko lahi man na pagkatao man na sa Ginoong Hesukristo. Dili man na mao. Kaya ang sa Biblia pasuber man ang Pasko nga gitumbok.
Now, ang atong tubag mao nga kanagong paggamit sa terminong Pasko, sa laing pagpasabot na to ana pista. Pista. Munang moingon tag pista ni Senior San Antonio, pista ni San Vicente Ferrer, mao na. Buti pa sabot, pag ingog Pasko, lahi itong Pasko nga gatumbok sa Passover, no? Passover, lahi ng Pasko nga ang gitumbok, gipasabot Passover. Lahi po ng Pasko sa pagkatao. Pasko sa pagkabanhaw. Puros na Pasko. So, mao na nga, tinuod nga, usa sa pagpasabot, pagtumbog anang paggamit sa pulong Pasko, mao kadtong Passover. Pero ang Pasko nga gipasabot nato, kining atong pagsaulog ron, no? Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na, no? Lahi po tong Pasko sa pagkabanhaw. Pasko sa kamatayon. Lahi po, no? Sa laing pagpasabot kasaulugan. Sa ulugan sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo, no? Mao na ang Pasko, no? Pasko sa pagkatao. Unya kinilaging mangita gyud og kanag yung paagi gyud ba unsa ang gyud pag-discredit ning pagsaulog sa Christmas, no, sa Pasko. Mangita gyud mga argumento unsaon gyud nga ma-discredit nga ang mga tao makahuna-huna nga adita mo sa ulog ani kay wa man din ni ayo. Gamiton dayon ng sa mapananglit sa Galacia 1:8-9 nga si San Pablo gihisgot dihag kinsa gani magtudlo og mga pagtulunan nga wala na mo itudlo ninyo. Bisan pa gani anghel na manudlo og sukwahi o supak sa mga pagtulunan nga among gitudlo nga nanudlo og mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Yeah. Bisan pag anghel, no, sa langit manudlo, no, og supak sa mga pagtulunan nga among gitudlo, no, o mga pagtulunan nga wa na mo itudlo. Kinsa gani magtudlo og mga ingon ana, ayaw ninyo na tuhuy, no? Gani sa naay hubad sa Biblia gaingon nga ipatunglo na siya. Unya moingon din sila nga tanawa kanang inyong pagsaulog og pista o Pasko. Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Wala man manudlo sila ang mga apostol ana. Si Kristo wa manudlo ana mga apostol, si Pablo o bisan kinsang apostol wa man manudlo ana. So mao nga kanang nanudlo og pagsaulog og Pasko sa pagkatao sa Ginoo o Christmas adili ginatuhuan ipatunglo na. Di ba kadungog mo ana sa miaging Domingo kadungog ko ana dunay ni paambit nga usa ka miyembro sa Iglesia ni Cristo diri sa sangka sa katarungan, no? Mo na iyang gipasabot. Gikutlo niya ang Galacia 1:8-9 nga nagingon si Pablo nga kinsa ga itong manudlo og mga pagtulunan nga wa na mo itudlo, bisan pag anghel na siya ay ninyo na tuhuy tung luha pagali na. Of course kay mayon kay tag pagtuo usara may pagtuo, no? Efeso 4:4-5. So dili gyud ta magpakapin og sa mga pagtulunan nga wala itudlo sa mga apostol. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, ingon niya nga itong tubag katinawa niya na. Ang tenor sa argumento, murag gustong ipalutaw o ipasabot nga ang usa ka pagtulunan o usa ba ka practice
kinahanglan yun basahon tanan litra por litra sa Biblia kay naman diya sa Biblia na sulat sa mga apostol ilang gitudlo. Di ba? Tanawa ang tenor sa argumento. Nga, kung dili mabasa litra por litra sa Biblia, abot po sabot, wala na gitudlo sa mga apostol ug supak na sa gitudlo sa mga apostol. Kay, kanagong maingong wala nila itudlo kung ayuhon yun natog basa ng Biblia, ang ipasabot ni Pablo ana, ang iyang gitumbok ana, kadto man ang mga tao nga sa ilang panahon, nagtudlo og mga pagtulunan nga wala nila itudlo og supak pagyud sa ilang gitudlo sama atong kanabang napatik sa church history nga mga Gnostics ug katong mga Manichaeanos, Albigensianos nga mga supakiro kayo sa pagtulun-ang Kristyanismo. Mao na ang pananglit sa mga gitumbok ni Pablo nga nagtudlo og mga pagtulunan nga wala nila itudlo. Sama anang gidili ang pagminyo kay tautan ko na pagtulunan siya wa manggali ang termino ni Pablo ana muna pananglit sa gitudlo sa mga Gnostics unya naay po'y nagtudlo nga dili ipakaon ang karne okay dautan na di ba mao na ang mga pagtulunan sa mga Gnostics niadto nga gidili ang pagpangasawa kay dautan kuno ng pagpangasawa o gidili ng pagkaog karne kay dautan ng pagkaog karne. Unya tumbukon manggali na sa mga INC o uban pang tinuhuan nga Katoliko kuno na iguana kay ang mga pare gidid-an mas pagminyo then dili pud pagkaron og karne ang mga Katoliko matag Biyernes Santo. Pero kung ngayon natugbasa ang mga tudling lahi man ng pagdili sa pagpangasawa nga ang hinungdan nga aron makaalagad kapag ayo diha sa imong pagtuo sa Ginoo, makaalagad kapag ayo sa Ginoo kanang but pasabot for the kingdom of God. Bang dili ka magminyo tungod sa gingharian sa langit. Dili na pagtulunan sa yawa, no? Gani pagtulunan na ni Kristo mahitungod sa disiplina nana sa Mateo 19:12. Nag-ingos Kristo nga dunay dili makaminyo nga ang rason for the kingdom of God but pasabot aron makapangalagad gyud pag-ayo sa Ginoo ba, no? Gitudlo na ni Kristo nga siya nga makahimo ana pahimoa. Mo na pagtulunan ni Kristo mahitungod sa disiplina, no? No dili na pagtulunan nga doktrina. Dili kay discipline man na kay dili man pud na alang sa tanan kay pwede minyo pwede man pud dili. Di ba? Pero usa na sa hinungdan nga gidid-ani mo ang imong kaugalingon sa pagminyo kay aron makapokus ka pag-ayos pagpangalagad sa Ginoo, pagtulunan na ni Kristo mahitungod sa disiplina. Unya, lahi pud tong pagtulunan sa yawa nga gitudlo man sa mga Gnostics niadto, nga gadili sila sa pagminyo kay matud pa nila ang kaminyoon dautan. Na dili lang gali kay mga pari malalaki katanan, babae o lalaki gidid-an sa pagminyo, di lang kay pare. Ya, mo to yung mga mo to yung pagtulunan sa mga Gnostics nga gipasabot, no? Ni San Pablo. Ug mo po na iyang gitumbok diya sa Galacia 1:8-9. Katong mga tao bag nagtudlog mga pagtulunan nga supak sa mga pagtulunan nga ilang gitudlo. Unya kana pong may tungod sa dili pagkaon og karne, ako na lang ning iapil ka, ako namang nahisgutan. Duha po na kaklase nga pagdili. Gadili kay dautan ng pagkaon o gadili sa pipila lang ka adlaw o tinumbok nga adlaw tungod sa pagpuasa. Dili na parehas ng duha ka tumong. Now, ang pagtulunan sa yawa sa pagdili og pagkaog karne, ang rason tungod kay dautan ng pagkaog karne. Mao ni pagtulunan sa yawa. Unya, nagtudlo ang Katoliko ana nga dautan ng pagkaog karne. Wala oy. Kung dunay mga higayon nga mga tinudlo nga adlaw sama anang Biyernes Santo nga dili nag-advise sa mga pare nga for the sake of fasting pagpuasa ay sa magkaog karne. O fasting ang tumong, basta fasting gani ang tumong, dili na pagtulunan sa yawa. Ang pagtulunan sa yawa nga gadili sa pagkaog karne kay dautan ng pagkaog karne. Dili na pagtulon ang Kristiyano.
Mao na ang gitumbok ni San Pablo. Mga pagtulunan sa mga tao niadto, sa mga Gnostics, o bisan pa manggali karon, no? Mga pagtulunan nga wala itudlo sa mga otorisado, abot pasabot sa iglesia. Sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Unya, supak pagyod. Dili lang kay wala gitudlo sa mga apostol. Supak pagyod. Unya, moari kuno ta sa pagsaulog og pista o kinibang Pasko sa pagkatao o Christmas. Do you think, no, kamo naminaw ron mga igsoon, naghunahon na amo nga usa na sa gitumbok ni San Pablo kanang pagsaulog og pagkatao o Christmas ang gitumbok ni Pablo nga lahi. Mga pagtulunan nga supak sa gitudlo sa mga apostol o ni Kristo. Naabagod tayo mabasa sa Biblia nga kanang pagsaulog og adlaw nga tawhan sa Ginoo supak na sa gitudlo sa mga apostol. Gani kung atong sabton ang kanang pagsaulog og adlaw nga tawhan, thanksgiving man na. Pagpasalamat nganong nagsaulog ta sa pagkatao ni Kristo kay nagpasalamat ta nga gitagaan tag dako kaayong gift man na. Di ba ang pagkatao ni Kristo gift man to, gasa man to. Kay kuha pa na tao si Kristo, makabaton ka tag kaluwasan. Dili oy. Nagpasalamat ta, naghinumdum ta sa adlaw, diin gitagaan tag dako kayong gasa sa Ginoo. Nga mao kanang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Una, magpasalamat ta, thanksgiving. Unya tudlo man na ni Pablo. Kanang pagpasalamat. Nasa unang Timoteo 2:1, unsa may giingon diya sa 1 Timoteo 2:1. Ang anak ko nung mga pangaliupo, mga pag-ampo, mga pagpataliwala, intercession, mga pagpasalamat, paggahimuon sa tanang tao. Kanya ingnon na to, wala manudlo si Apostol Pablo og pagpasalamat. Nga kanang pagsaulog sa adlaw nga tawhan ni Kristo, pagpasalamat man na. Ang ilagong buot ipusabot nga litra por litra gyud kay di man mabasa litra por litra sa Biblia nga ang mga apostol nagsaulog og Christmas pagkatao ni Kristo. Ila na ding ingnon nga amaw na gipasabot ni Pablo supak sa Pablo ana. Kanang mga kanang pagsaulog og adlaw nga tawhan ni Kristo. Wa man na giingon ni Pablo ana. Kay kung mao na litra por litra gyud basahon sa Biblia ang usa ka kasaulugan o buhat na dili raman kay Katoliko mo'y matamaan, maigo. No? Kay ang tinurgod sa komentaryo o pagsupak ni atong ay insing ni Salmot diri sa sangka, ang iya bang gitumbok ba nga ang usa ka practice o kasaulugan ba o usa ka pagtulunan kinahanglan gyud basahon litra por litra sa Biblia. Kay kung dili mabasa litra por litra sa Biblia, mao na ang gipasabot ni Pablo nga mga pagtulunan nga wala nila itudlo og supak sa ilang gitudlo. Dili man na mao. Kay kung ingon na naon yun na to pagsabot, na dili ra kay Katoliko mo'y maigo matamaan. Bisan pa ang saksi ni Uba, ang unsa pa, daghan, Iglesia ni Cristo, unsa ba, Mormons. Now, muhatag ko ninyo example. Kung litra po litra gyud basahon ang mga practices o sa katinuhuan sa Biblia, wa gyud nakatuman siguro ana. Nga naman, muhatag ko ninyo example. Ang mga iglesia ni Kristo, naaman po sila kasaulugan nga gitawag o July 27 anniversary. Di ba? Ang mga iglesia ni Kristo, magsaulog man sila July 27 anniversary. Okay. July 27 man na found, natukot, exact date ni Felix Manalo kaya ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Yan itong 1914, July 27. Munang magsaulog na sila og anniversary every July 27. Pangutana. Natudlo ba si Pablo, mga apostola na nga magsaulog og anniversary every July 27? Wala. Di ko ta kabasaan sa Biblia. Oh? Na, ingnon po na to nga, tanawa mga iglesia ni Kristo, nagtudlo mga pagtulunan o practice, balanse yon kasaulugan, nga wala itudlo sa mga apostol. Kay wala pa man yun nagsaulog ang mga apostolog. July 27 anniversary sa ilang panahon.
Kaya wala pa po na silang bukabularyo. Di ba? Wag sila gawna silang panahon og naabay Felix Manalo nga mabot nga mahimong sugo. Oh, di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Nga kung basahon jud litra por litra, then mato ta saksi ni Jehova pananglit. Oh, ang mga saksi ni Jehova ga-publish og daghan kay mga libro. Unya ila manggali nang ipanghatag o panghatag ba na o ibalik ya o panghatag. Oh, kitaan magina ko nas Boulevard diri sa Dipolog nga manghatag na sila. Nag-publish og mga libro. Ang pangutana na to, naabas Biblia nga gisugo sila nga maghimog mga libro nya ipanghatag. O kana ba kung sabton bagyod litra por litra nga kinahanglan ang mga practices, mga balansayon, mga gimbuhaton sa pagtuo, basahon gyud litra por litra sa Biblia, ana di ra kay Katoliko maigo. Bisan pa sila nga mga taki na to mga Katoliko maigo por sila kay daghan man silang mga gibuhat nga wala por sa Biblia, wala gi practice, wala gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon. Oh, balik tas Iglesia ni Cristo. Unsa pa ang mga gibuhat o gibuhat sa Iglesia ni Cristo nga wala gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon? Oh, hatag ko ninyo glayang example. Ang Iglesia ni Cristo diya sa Biblia panahon sa mga apostol, wala pa'y pasugo magazine. Kaysa ilang panahon, wala pa may printing press. Wagi pasugo magazine ng mga apostol. Oh? Ang unang iglesia. Sa ilang panahon. Uya, nga naman gahimo magpasugo magazine ang kanang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo ron. Kung tanan nga practice o mga gimbuhaton sa pagtuo basahon jud litra por litra sa Biblia kay kung dili mabasa diha sa Biblia litra por litra bot pasabot wa na nila gitudlo og supak na sa ilang gitudlo. No, wa man noon tay mabasa sa Biblia nga supak ng paghimog magazine. Wa bitaw nga di man ta magsaway anang maghimog magazine kay kaming Katoliko po naaman mi Catechism of the Catholic Church, na mi Dogmatic Theology for the Laity. Fundamentals of Catholic Dogma. Dili man ta mosupak ana, pero wala dili na mabasa sa Biblia ang gisugo ta nga maghimo ta ang mga libro ha. Kay dili man pud supak gawas og dunay gitudlo diha sa maong libro nga supak gitudlo sa mga apostol. Nya kanang pagsaulog og Pasko, adlaw nga tawhan sa Ginoo, naabagod tay mabasa sa Biblia nga supak na sa gitudlo sa mga apostol. Nya moadto puta sa Seventh-day Adventist, kato si Ellen White nanulat man putog mga libro. Pero dili ta kabasa sa Biblia nga gisugo siya nga musuwat og mga libro. No? Diya sa Biblia ang nadumduman akong gisugo diya sa pagsulat, naapa mong gani lain na limot ko, pero ang akong nadumduman si Juan. Kay kanang Book of Revelation, nasa Book of Revelation gisugo siya nga isulat ko no ng tagna diha. Oh, pero yung kag si Marcos o si Mateo, di ta kabasang gisugo na sila pagpanulat, pero nanulat ra na sila ila. Di ba? Muna nga, kanang pag-ingon nila nga, kanang gimbuhaton gani, kung doon na gali ta buhaton, doon na tayo buhaton sa pagto, kinahanglan yun mabasa sa Biblia ang gisugo ka na. Pagkadaghan, pila ka apostol nga dili mabasa sa Biblia ang gisugo sa pagsulat. Gawas ni Juan, kay naaging mabasa litra por litra, gisugo sa pagsulat, kanang pinadayag. Di ba? Pero si Mateo, si Marcos, di yun kita des Biblia ang gisugo pag Marcos pagsulat. Ulag si Juan raman to, no? Gisugo des pinadayag pag yun. Di ba? Yang sa gospel, wag tay mabasa nga kanang gospel Juan suwata na. Kay kanang ipasuwat ya contextually ya sa pinadayag kana mang pinadayag. Di ba? Si Pablo, na ba tayo mabasa sa Biblia nga gisugo sa Dios, gisugo ni Kristo nga magsulat siya? Una, kita mga Katoliko, bailatang suwayon nga. Basta wala gali gibuhat sa mga apostol, wala das Biblia, bot pasabot supak na gitudlo sa mga apostol dili oy. No, naamay mga balaod ang atong gobyerno.
Magpanday man ato mga congressman ug balaod, mga senador. Oh. Yan na may mga balaod nilang wala da sa gitudlo sa mga apostol. Litra por litra. Sabto na dayon nato na mao na ang gipasabot ni Apostol Pablo, mga pagtulunan nga gitudlo nila og supak pa gyud, no? Ang punto lang diha para dili kita maligaw, dili ta masipyat sa pagsabot. Ayaw ibulag ng supak sa ilang gitudlo. No? Kay kung ibulag nimo ng supak sa ilang gitudlo, mahimong maraspa man nimo tanang mga practices nga dili mabasa sa Biblia ng uban, then ingnon din nimo sayop na wa na gitudlo sa mga apostol. Naamanggoy mga practices nga awahin na nato gigama. Nga tinuod wala pagibuhat sa mga apostol pero dili naman na supak sa ilang gitudlo. Pras gud anang rosaryo. Kanang rosaryo awahin naman na develop kanang pag-ampo nga rosaryo. Kay nag-evolve man na. Wala pa gyud na panahon sa mga apostol. Unya ang mga dili katoliko kasagaran moingon dayon nga prasa na kanang pagtulunan kuno nga magrosaryo ta. Wa man nagitudlo sa mga apostol sa to pa dili na nato buhaton. Supak na wa ra ba gitay mabasa sa Biblia nga supak ng pagrosaryo sa gitudlo sa mga apostol. Litra por litra na bagutay mabasa sa Biblia. Nga nagingon si Pablo og ang atong Ginoong Kristo guban pang mga apostol nga kanang magrosaryo supak na sa gitudlo sa mga apostol. Wala. Naay mabasa nga gidili ng pag-ampo nga taas nga balik-balik nga kanang kawang o vain repetition. Nya ila ding akusahan ng rosaryo kay vain repetition kuno na dili uy kay ang gitumbok anang vain repetition dias Biblia kato man nang gibuhat sa mga pagano kawang nga pagbalik-balik. Kay kung wingon ka basta balik-balik sa pulong dautan na adilim na mao kay sa Biblia pagkadaghang balik-balik sa mga pulong. Sa Salmo 136. Basahan ragon ng Salmo 136. Balik-balik sa mga pulong, murag yung litania. Di ba? Basahan niyo, di lang na ko basahon kay makabsan yung kus panahon, no? Piki, no? Dagaan pa kong isgutan. Salmo 136. Di ba kanang Salmo 136, litania yun ang dating. Di ba? Kanang rosaryo na to, kanang litania na to, mo storya tag sentence, then mo quote din tag parehas ra nga pulong, then balik-balik ko na to. Parehas gyud ana na Salmo 136 balik-balik. Litania gyud. Unya si Kristo pod nasa Mateo 26:44. Ba na? Mateo 26:44 nag-ampo nga nagbalik-balik. Ano man kay parehas ra nga mga pulong ang iyang pag-ampo sa to pabalik-balik, no? Kanang pag-ampo nga gidili nga balik-balik kanang kawang kana bang dili kay ka mag-meditate kanang magpatakar kag yaw-yaw unya katugo mga pagano kawang man tong ilang mga pagbalik-balik sa pulong kay unang-una ang ilang gituhuan Dios man di bisan pag unsao nila pag-ampo unya kay lain man ang ilang gituhuan sumahimong kawang gyud ang ilang pag-ampo dili kay basta balik-balik sayop na dili man na mao kay mukaon bitaw to balik-balik man. Ya, kanang mga pastor ug ministro balik-balik magkutloan ang bersikulo nga ilang nahibawan. Dili na porki balik-balik sayop na dayon, dili na mao. Depende giunsa nimo pagbalik-balik. Ang imo galing pagbalik-balik kawang aka na gidili. Mao na. Para sa atong gibuhat sa mga pagano, kawang tong ilang pagampo kay balik-balik kunya unsa ang pagdungos Ginoo na nga lahi may ilang gisimba. Nya kanang atong gilitok diha sa rosaryo o saan na example kanang Lord's Prayer tudlo man na ni Kristo kanang mayon tag amahan namo na kasalangit pagdayon nimo ngalan tudlo man na ni Kristo di ba naman na kanapong litok ko na to nga si Santa Maria puno sa grasya sulti man na sa anghel Lucas 1:28 nung nasa Grego kikaritomine nasa duway rims full of grace kana mga gipanglitok na to diya sa rosaryo biblical manggaling na no dili lang tema na ko rosaryo pero ako lang ang gisgutan kay related man ana mga practices na to nga di lagi mabasa litra po litra sa Biblia pero dili man na supak
sa gitudlo sa mga apostol. Kay ngano nga ang mga practices nga Kristyanismo dili gyud masulat tanan sa Biblia kay naglambo man eh. Pero as good anang usa ka organisasyon, dili man ka makaingon nga pagsugod sa usa ka organisasyon ang iyang itsura, ang unsay naa niya nga parehas gyud sa pag-abot sa mga uhing mga adlaw, umulabay nga mga adlaw kay maglambo man na. Di ba? O bisan manggali ng mga iglesia ni Kristo, dili man gyud nato maparehas anang iglesia ni Kristo di as Biblia ngano man kay prasan ng pasugo kanang iglesia ni Kristo sa Biblia wa man ay pasugo magasin pero nganong naaman lagi sila. Unya kanang iglesia ni Kristo sa Biblia kung ayo na tog tan-aw gyud sa kasaysayan, wala pa man na gali sila kahimo og kaugalingon nilang simbahan. No? Kay sa bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo, diha pa manggali sila mag-apil-apil sa templo sa mga Hudiyo katong Jewish religion ba? Kiwa pa sila simbahan kaugalingon. Di ba? Unya, magtigom sila, mga Kristiyano, balay-balay lang, kiwa pa sila kaugalingong simbahan. Di ba? Ya mo manggali po na hinungdan nga nganong ilang girespeto ng Sabado kay katugong Jewish temple ang di of worship Sabado. Alag-alag mag-worship sila Domingo diha. Nga, tino, Jewish, kuhaan mo na, temple. Samok, dakong samok, supak ng mga Hudiyo, wala mo dawat Kristyanismo, di ba? Pero mga kita kag bersikulo nga, mga Kristiyano, magtigom og Domingo, pras anang buhat 27. Nga katupong, nahadlok sila, gitrangkahan nilang pultahan, katupong nabanhaw si Kristo, nagpakita siya, kasagaran Domingo man to, di ba? Kanang sila yung magtigom. Pero musulod sila templo, natural Sabado yun ang day of worship kay sa Jewish temple ang day of worship Sabado man. So, mao na nga atong gihanggit po sa mga supak anang pagsaulog og Christmas. Basahay kuno mi og tudling sa Biblia. Nga kanang pagsaulog sa adlaw na tawhan ni Kristo sa December 25, supak na sa gitudlo sa mga apostol. Aron maigoan ang Galacia 1:8. Niya, nahinumdum ko saksi niyo ba? Ingon tong saksi niyo ba nga tauta na kay kanang birthday gani pagsulog og birthday kasulugang pagano na tanawa sa Biblia kanang si Herodes nagsaulog og birthday dautang tao man na. Una nga mga saksi niyo ba dili gyud magsaulog og birthday di ba? Abi ninyo mga igsoon wrong principle kung ayohon yun na tugkad ng ilang bang interpretation ngano man kay peres gudaan ng yukbo. Kanang yukbo, mo na nga ang mga saksi ni Jehovah dili mo yukbo sa atong flag of the Philippines kay para nila basta yukbo idolatry na dayon pagpagka-Diyos dili mo na mao kay sa Biblia dili parehas ang gibug-aton anang yukbo na ay yukbo nga pagpagka-Diyos pero naa po yukbo nga pagtahod lang. Dili na parehas. Una kami mga Katoliko yukbo mi sa tubangan sa larawan sa mga santos but pasabot ana veneration o pagtahod dili na pagpakadiyos. Lahi ng yukbo nga pagpakadiyos. Pres baan ng saludo sa mga military. Ang hitsura the same ra salute. Pero ang gibug-aton mo salute kag general bugat na kaysa mo salute lang kag ubos lang granggo, di ba? Pero parehas salute. Pero ang gibug-aton dili na parehas. Mo na mga tinahod ng tigpaminaw. Iya ka na pong birthday, dili gyud actually daotan ng pagsaulog og birthday. Kato si Herodes, nagkataon lang nga daotang tao siya. Dili kay, basta kay birthday daotan na dayon, dili. Kay ka na agong birthday, pagsaulog, Thanksgiving man na. Daotan bagod mag-Thanksgiving. Di ba? O magpasalamat day ka, then buutan ka nga tao. O nagsaulog ka sa imong adlaw nga tawhan, unya wa ka magpakasala. Dautan day ka ana kay nagsaulog kag birthday. Naabay mabasa sa Biblia nga dautan ang pagsaulog kag birthday.
Unsa may nakapadahutan ni Herodes? Ang iya bang pagsaulog og birthday? O ang iyang pagkadaotang tao? Ang iyang pagkamananapaw? Kaya iyang giipon-ipon tong asawa siyang igsuon. Ikaduha, nganong maglambo ang mga practices sa simbahan. Dili gyud ug unsa to sa una mao ra gyud, no? Tungod kay gitagaan man og gahom ang simbahan anang binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Oh, di ba? Ako naman ang gibalik-balik diri sa atong programa. Unya, ang atong mga santos man nagdaghan. Oh, kinaamay na nga taon ni atong 4th century, 1st century, 3rd, 4th. Unya, naamay mga santos nga ang ayan pong pasidunggan nga naa na diri sa 17th century, 18th century. Natural di na masulat sa Biblia gyud. Muna para sana ni San Vicente Ferrer. Oh, close naman ang Biblia. Di na gyud mapatik ng iyang kabalaan sa Biblia. Unya kay naa mas Biblia nga pasidunggan ng mga mayong tao. Ang pasidungog manggaling tag kanang bayani lang sa atong gamayng nasod sa Pilipinas, parehas ni Rizal, di ba? Si Rizal di basa sa Biblia nga pasidunggan. Magsaulog tag Rizal di. Oh, pero di rin po supak ng magsaulog tag bayani. Pasidungog ta sa iyang kabayani sa atong nasod. Nya in like manner pod kung nagsaulog ta og kanang sana bayani o kana pasidungog og usa ka bayani nga bayani lang sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. O na mga Katoliko magsaulog magahinjog adlaw alang nila sa pagpasidungog. Unya, siyempre kay si San Vicente wa pa man panahon sa mga apostol sa tupadigid masulat sa Biblia. Unya kay ang simbahan na may authority sa pagdili og pagtugot. So pag-ingon sa simbahan nga, oy atong pasidunggan ni si San Vicente kay mahing tao man eh. Kristiyanos man gyud kaayo ni. Oh, unya unsay giingon sa Biblia, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Sa ato pa, kung moingon ang simbahan kay kining Katoliko original man yun eh. Moingon ang simbahan, at maghimutag pista ni San Vicente. Oh, aprobahan na sa langit tungod sa iyang gahom anang binding and loosing. Na ikaw karong naminaw diha ron, pananglit, Katoliko ka rin, buutan ka, dayon makita sa tibok simbahang Katoliko nga ang ngayon yung ka ideklara nga santos. Oh, sa natural din na ginang mabasa sa Biblia. Kanya ang simbahan na may gahom, na may authority sa pag-canonize o pagdeklara nga tinuod yung ang santos. Oh, dili din na pwede. Yan, natural din na masulat sa Biblia kay takop naman ng Biblia. O na nga ang mga practices, mga responses, mga kasaulugan, magdaghana. O, maglambo. Naglambo mangali ng mga dili Katoliko. Pagkadaghang gibuhat nila nga wala sa Biblia. Kana ding magsangyaw sila diri sa radyo. Nya mga apostol, nabaday radyo silang panahon. Amo ingon na puta, kay dili man mabasa sa Biblia nga ang mga apostol nagsangyaw pinagi sa radyo sa tupa. Supak na ang ilang pagsangyaw sa radyo. Pagkabinuha nga na. Nadili ra kaming mga Katoliko tamaan pud mong apil. No? Kay ang mga apostol sa Biblia, wa man gasangyaw pinagi sa radyo. Kay wa pa may radyo sa ilang panahon. Di ba? Tanawan na ilang argumento. Ayaw mo anang Christmas kay ang mga apostol wala man nga Christmas sa ilang panahon. Wala bitaw. Pero ang pangutana, supak ba ang pagsaulog og Christmas sa gitudlo sa mga apostol? Wala oy. Nahinumdum ko ila pong gamito ng pinadayag 22, 18, 19 kanang niingon si Juan diha nga ninyo dugang ayaw ko kanang say nasulat ko no nya ila ding itumbok tibuok Biblia dayon na
Namaingon din na sila, kana inyong Christmas pag sa ulo ug adlaw na tawhan ni Kristo, dugang man na sa Biblia. Kiwa man na panahon sa mga apostol, kana inyong rosaryo, kana inyong pista ni San Vicente, San Antonio, gidugangan man inyong Biblia na. Di ba? Now, muna gitawag na to understanding the scripture out of context. Ngayon man, kay kung basahan ko na to ng Pinadayag 22:18 ug 19, dili man na tanang butang nga dili gyud madugangan. Specific ang gipasabot ni Juan diha nga gibawal ang pagdugang o pagkuha. Ang iyang gisulat diha sa Pinadayag, iyang gipasabot nga dili dugangan, di pud kuhaan. Wala na magpasabot nga ang mga balaod sa gobyerno dili pwede maghimog, magdaghag balaod. Ang atong kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Ang atong mga ecclesiastical law og mga kasaulugan dili pwede dugangan. Dili man ingon ana ang buti pasabot. Ang gipasabot ni Juan dihang dili dugangan kanang iyang gisulat sa Pinadayag, di ba? Niingon siya nga kinsa tong magdugang ni ining basahon but pasabot gisulat niya sa tagna singular pagani. Ni ining basahon na but pasabot ni ining gisulat niya sa Pinadayag di kuno dugangan, di pud kuhaan ang pangutana. Kanang Book of Revelation gidugangan na sa Katoliko. Kanang rosaryo gibutang na diha sa Revelation. Kanang pista ni San Vicente ug San Antonio gibutang na diha sa Book of Revelation. Wala oy. Kanang mga pag-ampo o kanang mga pista sa New Covenant bag-o man na, di ba? Na ay gahom ang simbahan paghimo ana kay gitagaan man siya authority sa pag-ingon ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Pero kanang pista ni San Vicente o kanang pagrosaryo o pista ni San Antonio, ibutang na diha sa Book of Revelation, aka na, dili na pwede. Mayo kay ingon si Pablo, dili ni dugangan. Mao na ang kung magdugang ang Katoliko, sa mga butang rapod nga pwede madugangan, basta na mga pag-ampo. Pwede man ta makadugang og pag-ampo og kanang mga pista. Ayaw lang tong pista nga karaan kay gipaundang naman to. Matud pa ni San Pablo sa Colosas 2:14-17. Yan napagaytay tagna ato sa Amos ba to nga gikaligut-gutan to mga kasaulugan nila sa una. Yan ang ilang mga pista. Gitagna na din natuman na gipasabot ni Pablo nga undangan na. Ambot pasabot nga undangan na kadtong mga karaan kay Old Covenant pa man to. Na may bag-o, magbag-o na putas New Covenant. Mao na nga kanang giingon diha nga undangan na mga pista, mga kasaulugan kadtong karaan na. Ito mga ceremonial practices sa Old Covenant. Yan na naman tayo bagong kasabutan, mo na ang mga Katoliko po doon, kung maghimog mga kasaulugan, bag-o na pod. Bag-o na pod. Kaya kung gidugangan pag yun yung Book of Revelation, asa manitaman, chapter 22 verse 21. So kung gidugangan pa nis Katoliko, gibutangan untag verse 22, verse 23, pananglit mingon Revelation chapter 22, verse 21. Then gidugangan na yung verse 22, Rosario. Verse 23, Purgatorio. Verse 24, Pista ni San Vicente. Verse 25, Pista ni San Antonio. Kana, muuyon ko nga nakalapas ang Katoliko ana. Kung gipanulat na diri gisumpay sa gisulat ni San Juan sa Pinadayag. Pero wala na gisuwat diri oy. Ikibalong mga Katoliko nga bawal na. Bisag sa ubang mga libro pod kung mao na prinsipyo ni San Juan, mao pod sa ubang mga libro bisag di nato mabasa diri sa basahon ni Lucas ug Marcos nga nag-ingon sila nga dili dugangan ni ilang gisulat, pero masabot nato nga dili gid maayo kung dugangan nato kun sa ilang gisulat diri sa Biblia. Pero kung maghiskot na gitag kasaulugan, mga balaod sa simbahan, ecclesiastical law, mga disciplinary law, mga pag-ampo. Pwede ta kadugang anak, hinaaman tayo gahuman na ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot, di ba? Kung maingong ka, tanan dili pwede madugangan, ana. Yan nga naman lagi, magdeposito man mo, sige mo magdeposito sa inyong bangko, be. Kung bawal pa ng pagdugang, no? Dili daotan ang pagdugang sa mga butang pwede ta makadugang paras gud anong pag-ampo kaning pag-ampo. Ang Katoliko gani magdaghan og pag-ampo
Bisag di naman supak sa Biblia. Sawayon nila kay wa na lagi kuno sa Biblia. Pero ang pangutana, kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko naa ba na sa Biblia? Litra por litra. Nga kung buot sabton kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko kasagaran dili man na gyud memorize. Kay supak man sila anang memorize prayer. Sa to pa kay dili memorize ilang prayer, sa to pa gama-gama ra nila. Sa to pa wala sa Biblia. Kay wala man sa Biblia, sa to pa gadugang po sila ila. Pero wala man tamo sa bayana. Kay dili mo na inanaon pagsabot. Di ba? Di ba? Mas mabasa pa manggali ng pag-ampos Katoliko para sa ng Lord's Prayer na sa Biblia. Sulti mo na ni Kristo kanapong mulito kog mag-imaya ka Maria puno ka sa grasya. Naampo na sa Biblia. Sulti mo na sa anghel. Kunya ka ng ilang pag-ampo kay dili man memorize ato pa wala sa Biblia. Sa ato pa ang ilang pag-ampo wala po sa Biblia. Niya, huwag mo tayo magsuway, ana. Huwag mo tayo magsuway, ana. Di na pa to'y ubang mga sita sa Biblia gigamit nila ana, pero wala ko'y panahon sa pag-discuss o gayon na pagalit to'y 1 Corinto 4:6 sa puto 1 Timoteo 3:16, pero atang ilang din sa atong tulumanon atong tagsa-tagsaon na og discuss unsaon na pagsabot nga dili ma-out of context. Kay kung ma-out of context gyud mulutaw man gud nga ang simbahan mawad-an siyang authority anang binding and loosing ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Muna gusto man gud sila anang pagtulon-ana haron makalingkawa sila sa authority sa Katoliko. Munang mangita din sila na Diyos Biblia dili man na mao. Kay kung maglitra por litra gyud tanan sa Biblia ako mo barog ko og debate. Kung basahon tanan litra por litra ang gimbuhaton sa usa ka relihiyon, makaingon ko walay relihiyon na katuman. Ako mo barog kog debate ana. Kay matag relihiyon ron galambo. Sa to pa dili na mapareha sa pagsugod. Diba? Magsangyo na magradyo sa unawa pa man. Atong Biblia ron na may chapter, bersikulo, panahon sa mga apostol, wala man nila ni butangi. Mga Katoliko ron may gabutangan eh. Ang pagkanonize gani, pagdeklarar pila kabasahon, Katoliko ron may gabuot-buot ani. Ito man po sila. Mangigsoon kay wa naman tay higayon sa sunod na punta Domingo. Ayaw lang kalimtin ninyo nga ang mga butang pagano mao kadto mga buhat nga nagpaila nga nagsimba sila og bakak nga Dios o dili tinuod nga Dios. Pero ang mga Kristohanong Katoliko kung duna may daghang mga gipanghimo kana gitumong ug alang sa Dios sa maaning pagsaulog og Pasko, ang gitumong ani Dios kay si Kristo Dios o kinahanglan ato gyung tagang importansya si Kristo. Mao na nga niining atong pagsaulog karon sa iyang adlaw na tawhan, ang iyang adlaw na tawhan mo atong gihandom. Niya kadtong issue mahitungod sa Disyembre 25 ako naman ning na-discuss sa miaging Domingo, so dili na nako usbon. Tanawan na lang ninyo diha sa YouTube kung wala mo kadungog pa to.
Okay, isang litwa naman taigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinaguan sa atong simbahan, no? Diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon, og muingon. Maayong Pasko sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! DXDR Tatak RMN. Bagong Joy 4-4 pa 9 pesos ra Kapresyo hapit sa base pero mas daghang hugas ni Usa ka tulo ani diretso sa sponge suwayi O pula ka ayon ni pula ka ayon Bagong Joy 4-4 pa 9 pesos ra Kapresyo hapit sa base pero mas daghang hugas ni Bagong Joy 4-pack, 19 pesos SRP. Kapriso apit sa paste pero mas naghanig mahugasan kaysa paste based on controlled test conditions. Bagong Joy 4-pack. Try now! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Masimutan gini mo ang kahumot karong Pasko with Surf ug sa regalong hatod sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makaapil, pailis di sa pinakaduol nga IFM ug RMN AM stations. Ikan Lunes hangtod Biyernes. Ang duha ka empty sachets sa Surf Rose Fresh ug sa Surf Purple Blooms. Uni ka Surf Cherry Blossoms aron makakuha og tag-usa ka raffle coupon. Ang raffle coupons nimo pwede mahimong cash kada semana up to 500,000 pesos sa grand draw. Dako nga pamasko nga regalo ang ibang hatag. Busa, apil na! Hatod ka ninyo sa Surf. Subukan ng perfume na walang katulad ng Surf ug sa RMN ug IFM.